Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bag-ong kabuntagon. Dasig kapaglawom, himayaon na to ang buhing Dios. Iwakli ang mga kaguol ug kabudlay. O ipaabot ang inyong mga mainitong panimaya. Dinilang sa Panimaya sa Kabuntagon. Maayong buntag ug malipayong adlaw ipapahulay. Good morning. Lanog na. Kumusta? Praise God kay naayo nga atong transmitter. Bila, we were praying last night nga maayo gid unta kay it broke down. Yes, daghan kayo nag-text, Charm, what happened to Hope Channel? Nga nung walay takna, nga nung walay
katong mga huni nga ilang ginapaabot Yes. Ito every kag-open Friday. na sa TV wala gyud. Oo. Mao na gitawag nga pagsulay pero naarga po nagpadayon. Yes, faith factor Actually agad siya. gibilaran na gapon Yes, sa mga speaking of pagsulay, naagid tayo naamgo nga mga Pagsulay. kagool karon like Yes. sa bombing nga nahitabo dito sa Bukidnon. Yes, So, You know what, when it happened, love, after I heard the news, tawag ko dito sa akong mangod ko. Ah, yes, "Unsa?" your sister na aman Yeah, dito dito. no. oh, And then, may gani kay, she's okay, pero she was crying the whole time kay siguro. traumatic naapektuhan. gid kayo siyang experience, especially nga as in nga kung makita sa CCTV nga maupalay pag-pick up sa mga pasahero and then just Diretso a few dayon. seconds from that nagbuto O dayon. gitubag dayon siya sa katong ambush nga nahitabo Ambush, sa oo. Lagindingan, no? Daghag Katong mga usa ka krimen. congressman sa Iligan Exactly. City. Yes. Oh, Daghang sa Lano krimen del ron sa Norte. palibot. Alano del What Norte. makes it And- worse is that mga estudyante man god civilian unknowing walay wagi kay carefree But kayo. despite aning tanan, Yes. we hope and pray nga naagya po na itong positive nga mga panlantaw sa kinabuhi and we will just pray sa atong Ginoo nga kay siya ramang yun ang atong pag-asa sa tanang panahon. Exactly. Yes, mga kaigsuunan, so we are asking for your prayers para sa mga nagkahitabo karong panahon because we are just here on earth, dili gyud assurance ang atong security. But here in Hope Channel, we offer something nga para sa kinabuhing dayon. So you can visit us o mudalikyat, pwede lang pud mo mudalikyat sa amua. So we are located here in Upper Carmen, Cagayan de Oro City, ang Hope Channel sa South Philippine Union Conference. Okay, Bible trivia sa ta. Yes, Bible Okay, trivia sa Bible ta. trivia. Kay nag-ingon na gyud sila Lovely asa mo makita, so I'm sure nga makuha na gyud That's yung right. t-shirt nga wala pa na-claim. Okay, let's have our first Bible trivia. What gave Samson his unusual strength? Yes. Listen Kung- kayo. Sa gikan. What gave Sa kilay, Gikan sa sa kilay. kuko. Kung nagsunod sila sa Bible unsa nga dates. part, unsa nga Oo, part sa naa siya body. dito. So Na mo nakay siguro clue. na. So what gave Di, Samson? actually, gikan man gid sa Ginoo, pero unsa nga part sa body nga special gid kaayo nga. Naghatagan Yes, o yes. kuan. Gikan lagi sa kuko. Oh, gitagaan o hinungdan sa abrag o meaning sa Ginoo. Okay. So you can just call us na ay mga numbers nga naka-flash sa inyong screen. So pagdali dayon mo kay nami ihatag nga t-shirt plus Daryl, please kindly get the DVD. We kanigi offer gyud ni Miss Monica Fernandez para Wow. ihatag ang iyahang free DVD plus ang Panimbaya t-shirt. So anhina mo og We have a tawag na dayon mo kay naghulat mi. Og naa na tay caller? And we have a caller already. Wow. Okay, yes. Hello, good Na-excite morning. After rakita sa DVD. Hello, good morning. Hello. Good morning. Taga-asa nga tong caller? Sara, Taga-Bara. Hello mga taga-Bara. Kinsay name sa tong caller? si Sara. Si Sarah, Hindi siya taga-Bara. Hindi siya Sarah from taga-Bara. Sarah. Her name is Sarah, pero hindi siya taga-Bara. Ay, taga-Pulwa. Ulwa daw, ikaw na Ulwa, igagaw. I see. Okay, unsa man imong tubag? Buhok. Buhok. Okay, tanaw na Let's to. see if the Tama ba? answer is correct. Hello, Buhok. Rami? There's only one way to find out if your answer is correct. Yes, Bit. Okay. Tanaw na to. Aha, What gave the Samson his unusual strength. strength? Okay, makita The hair lang on na his sa head. Judges. Okay. Chapter 1. So, ang tubag, of The hair on course, his head. the hair. Congratulations, Sarah. Yes, thank you. You know where to claim your prize. Yes. Okay mga kapaglaom, o kung dili man ipabot ang inyong mga higugmaong panimbiya sa inyong mga higala o sa inyong mga minahal sa kinabuhi, tawag kamo or text sa atong mga numbers nga makita sa atong mga screen. O kung kamo naa sa outside the Philippines, pwede gyapon ka mo makikita sa atong panimaya sa Kabuntagon, pinaagi sa live streaming link nga naka-flash sa inyong mga screens. Sabbath day is always a joy, and it is always be our pleasure to join you every Saturday morning as we pray, as we praise, and as we smile, and as we share you another joy of giving people new hope. Sa kanunay among ipasundayag ang mga talento sa pag-awit kauban sa atong pagdayeg sa ato ang Ginoo. We have with us the Teens Praise from Mindanao Mission Academy para sa harana sa Kabuntagon. O banimi, sa pakighinabi sa mga membro sa sulad, og atong sutaon ang resulta sa ilang tinuray nga pagtabang sa mga higalang lumad.
retirado apan nagpabiling aktibo. Unsay sekreto ni Pastor Aguinaldo ato na saysayon unya sa Good Morning Pastor. Daghan pa ang inyong angay atangan mga kapaglaom. Apil na niya na ang mga pangutana nga posible mo makadawat og panimbaya. Shirts, busa, duyugi kami karon sa panibag-ong Sabado nga puno sa paglaom. Ay kini lamang ang inyong kapaglaom sa matag adlong Sabado. Kini ang Panibaya sa Kabuntagon. Panimbayya sa usa-usa, panimbayya sa imong pagmatay. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. I want to meet my mother. I want to meet my mother. I want to meet my mother. I'm going to live with God. I want to meet my mother. I want to meet my mother. I want to meet my mother. I'm going to live with God. Sooner we'll be done with the troubles of the world, the troubles of the world, the troubles of the world. Sooner we'll be done with the troubles of the world, going home to live with God. Sooner we'll be done with the troubles of the world, the troubles of the world, the troubles of the world. Sooner we'll be done with the troubles of the world, going home to live with God. No more ripping it away, no more ripping it away, no more ripping it away. I'm going to live with God. No more ripping it away, no more ripping it away, no more ripping it away, ripping it away, ripping it away. Wait!
This is really wow. Mga kapaglaom, kung last time we had singers from MVC, this time we had singers from, we're having singers from MMA, and equally impressive, but this time way, way younger. I would like to invite their choir conductor to be here with us. Thank you, sir. Here's a mic. Well, first of all, I would like to congratulate the principal for having these kids here and then facilitating their learning. Sir, Jezreel, principal sa MMA. Would you like to say something about your school? Yeah, good morning everyone. Sa ato nga panimbaya sa Kabuntagon, nagpasalamat kami nga gitagaan kami ning kakayunan sa pagbisita dining ato nga studio. Ang ato nga tulunghan na Sir Daryl nag-start kana niadtong 1947. Actually una pa na sa MVC. Oo. And we praise the Lord nga hangtod karon nga ato nga tulunghan nagapadayon sa mission sa ato nga church mo ang pag-train sa ato nga mga kabataan. O ako usab nga gipabalo ang ato nga mga listeners nini nga Kabuntagon sa Panimbayas Kabuntagon nga amo kamong giimbitar sa pagpadala sa inyo mga kabataan sa ato nga mga tulunghan. Siguro makita ninyo sa mga replay nini ang ato nga mga videos. Yes. No? Ato nga project sa ato nga tulunghan makita ninyo ni ug amo mong gipasalamatan sa inyong makarunayon nga pagsuporta sa ato nga tulunghan, Sir Daryl. Thank you po kayo, Sir Jezreel, and we would like, Panimbayas sa Kabuntagon, we would like to thank you all for making this Harana sa Kabuntagon very possible. Now, the choir conductor, sir, well, you've trained these kids, no? And kita po natin ang performance, it's very amazing. Sir, I would like to say something about your kids, or maybe namoy updates sa grupo? Yes, we will be having our presentation, or maybe we'll participate in the Sabbath School program this morning. Yes, at Convention Center, yes, SPC Garden Church. yes. Wow. And then we have some other appointments. No, we will be visiting churches, and then I'd like to do it. Can I greet? Yeah, sure. Greet your family and friends. I want to greet the Teens Praise alumni, the students and teachers of MMA, and also Sir Gulfan and the Masamikas of MSU Naawan, and also maybe, here are some members also who would like to greet. Yeah, of course. Here, one member of the team, no, of the singer, who would like to greet his friends. So, first of all, good morning. So I would like to greet my cousin, belated happy birthday, and also to my mom and dad who's watching now, and to Angel, Sandy, Uncle Toto and his family, and to Uncle Tata. Thank you. Kirwan? Yeah. Good morning, everyone. I would greet my family and friends, who are far away from me. Ouch. And good morning and happy Sabbath to all. So you miss them, huh? I'm sure they're watching. I hope they're watching right now. Mga kapaglaom, if you want to hear more songs from them, they will be singing 2 more songs. And later, makita po niyo sa up close dito sa SPC Garden Church 2. If you want to hear them and listen to them, please be there. Unya sa atong Sabbath School. Now, let's talk about sleep because ang mga kaubang crew karon kulang sila ni ini. So dapat mapahinumdum sila ni Miss Leila nga importante kayo ang katulogon. So let's find out together with Miss Leila on Health Bits. Maayong buntag mga kapaglaom. Welcome to Health Beats. How's your sleep last night? God has given us 24 hours a day. 8 hours for work, 8 hours for sleep, and 8 hours for personal time. Sleeping is as important to eating, drinking, and breathing. Several studies revealed that sleep plays a vital role in promoting physical health, longevity, and emotional well-being. Lack of sleep affects judgment, mood, and ability to learn and to retain information, and may even result to serious medical conditions including diabetes, heart disease, and other chronic diseases. Adults need at least 6 to 8 hours of sleep, while infants and children need more. We should go to bed at night 2 hours before midnight. Sleep, nature's sweet restorer, invigorates the tired bodies and prepares it for the next day's activities. This is Miss Laila reminding you in Proverbs 3:24, when you go to bed at night, you won't be afraid.
When you fall asleep, your rest will be sweet. Be healthy. It's a wise choice. You are still watching Panimbaya sa Kabuntagon on our segment, Helping Hands. Here we have sa atong studio karon ang atong ambungan nga mga magbubuhat sa sulads. Let's find out sa ilaa ug unsa ang updates mahitangod aning sulads. We have here Dr. Alejandro Panes. Good morning. Good morning. Doc. Good morning. And Sir Victor Paradero. Mupian Masulom. Good morning. Good morning. Mataid raman ako ni Baw ante. Murag watay bawt ani karon. Nakoy bawt gamay. So ikaw gyud ang manlaban karon. Joke lang. Gamay ra bitaw. Let's talk about the award Yes, we have heard receive. No, nga naada mo na receive. So we want to know about that og ngano nga naka-receive mo ani nga award. Okay, unsa ni siya nga award? Ang atong na-receive nga awards is Most Outstanding Literacy Awards. Na 2014 ni adtong September 22 ni ining September 19. September 19. Sir Victor Moyna. Is this an award nga gikan sa national level? Unsa nga level ni? National level. National level. So asa mo nagkadawat sa award, sir? Sir Victor may dito akong sa ipadala. Binitis Hall, Baguio City. Wow, national. Pang-national kayo. Who gave the award, by the way? It's NLA, National Literacy Awards. Namanggoy ka ng gitawag nga organization bitaw sa government nga ga-recognize ni siya sa mga literacy program all throughout the Philippines. Actually, adunay 18 ka mga entries nga ning abot sa national. Kaya before punta makaabot sa national, situate nga champion ta sa regional. So before going there, nahimo tang champion. So representative mo sa region 10. Region 10, yeah. Dili lang sa region mo champion ka, mo champion pa ka sa province. Murag step by step man ginano. Sa national. So unsa din na siya nga, I mean, mo champion ka sa province. Is there a competition or do you have a representative from the sulads or unsa may criteria para makakuha ta na nga award? Yes. Program ang gitanaw. So unsay program nga naa sa sulads nganong nakadaog mo on provincial level, giabot sa region, giabot sa national? Aduna tay program sa sulads gitawag kining HEAL. You know, Health, Education, Agriculture and Literacy. Wow. And then So mao na ang upat nga ilang gitanaw. Unya sa health atong ginatudloan ang mga tao dito. Sa agriculture gitudloan nato sila pagpanguma. Unya sa literacy, gitudloan po nato sila pagbasa o pagsulat and education also. Sir Victor, unsa gyud plus factor? I know man nga daghan pud nga katong 18 nga appeal sa gipilian. I know nga daghan pud sila program, daghan pud sila project nga extraordinary. Pero unsay plus factor nga naa gyud sa sulads nganong kamo gyud ang gi-champion? Usa sa pinaka dako nga points nga nakuha nato no. Kini bitawng ato nga mga clients i-interview man guni. Dunay gitawag nga validation. Magsulat kang organization pero dili sila mutuo automatic sa sulat. Kun dili tuon nila ang imong mga kliyente pangutan-on kung ang imong gisulat tinuod ba. So naay survey gyud nga and ang pinakadako nga points sa sulads mao nga sa pag-adto nila sa namay kanang on-site nga visit. Unya ilang gi-interview doon na nakitay mga current nga mga learners, doon na nakitay mga ni-graduate na sa kolehiyo, unya doon na nakitay nahimo nga mga leaders sa community, unya nagsulti sila nga ang sulads gyud mao'y nagmatuto kanila nga nahimo silang ingon ana. Nahimo nga crying times yung panahon. So sa ilang pag-adto gyud, so kung ako sigurong isa sa mga judges na nakita gyud niya ang situation nga no matter how difficult ang situation, ang pag-adto pa lang daan lisod na kayo ang security high school. Pero nagpadayon lang gihapon ang ilahang HEAL nga serbisyo. So another thing nakita nila sa kuan ma'am no sa program sa sulads kini magong sakripisyo sa ato mga volunteers. Yes, tinuod yun na sir kay nakaadto ko sa inyong school sa Santo Domingo.
Ano ko dili na ko mabalik. Tayo ka. Uban mo Actually, to, Ma'am Char mo Ano, to. Dr. Panis, ko, di isa yun, sakay ko kabayo ka, duha ko natagak sa kabayo. Nya, Na-miss ang- na ko na ang- nga event. Ang lugar nga giadtuan nila, ilang nakita nga ang places gyud na tandog gyud sila kay adunay mga lugar nga So, dili gisa ka makaadtong sila uban. dito sa ag medyo dito. tag-as nga mga bukid. Wala gi pa kanaog lang namo kay di sila kaya. Nakaingon na sila, gwa na, daog na ni. Kay di mag Di gid sila dili kaya. gid basta-basta nga mo volunteer ato nga mga places, knowing lisod kayo ang security, also lisod kaayo, and also the communication. We have communication barrier as well. I believe there are some parts nga dili kayo mo magkasinabtanay, pero it's good thing that labi na sa ilang tradition. Yes, the sa culture. Ilang, sa ilang language. Pero Unya nakita nila ang mga eskwelahan pod nga mga giabandon na ba sa atong gobyerno. Murag mahadlok na nga atong mga magtutudlo-mutudlo unya Yes. sulat tuwa dito. So nakita Okay. nila ang Praise the pagkasinsero. Lord for that. Pagkasinsero sa atong mga unsay trabaho. impact sa SULADS ining award nga inyo nadawat? Dako kayo siya og impact mo no sa community o sa general public. Sa Department of Education tungod kay murag nahimo manggudta nga right hand karon sa Department of Education in eradicating illiteracy among the remote areas, like for example kining sa bukid gyud lagyo kayo ga-hike magud ang atong mga volunteers. So, Yes. ang pinakalayo nato is 2 days hike. 2 days, ma'am. hike. Tulog ko Wala sa na lasang to duha ako. ka adlaw. Wow, murag 2 days sobra sa pa man chunk. mag-mountain climbing ani. Doon Wala natay na to doon natay kuha. gitawag ma'am nga mission school karon nga literacy center gitawag og Canada. Aha. Canada, Sada Canada, galing-galing. you don't need to get visa and passport to go Diretso na ka Canada. dito. Just hike 2 days. Kabot ka na sa Canada. Kana 2 days, kanang 2 days na ma'am. Kuha na siya kanang mga anad na siya Regular mo hike. hikers. Oh, mga Oo. anad nga mo hike. Pero sa mga para dili sa anad, tuwa, para sa mga ako, upat tingali. Upat Times ka two. adlaw. So, Okay. kanang makita na ko nga importante gid kayong education and literacy, especially sa katong mga remote areas. Even though kanang sa kanang bitang Ebola virus, because of the kanang sa news Education. nga, because they are uneducated, so na ay mga crime nga gakahitabo nga abi nila nga instead nga mo help to sila, abi nila nga maunoy naghatag og Ebola virus. So in ana ka importante ang education muna gina-offer karon sa Yeah, atong ma'am, going to SULADS. the question going back to the question katong impact bitaw sa SULADS program. Yes. Since this is a program of the Seventh-day Adventist Church, nahimo kitang right hand sa education, sa Department of Education in reaching the remote areas. Tapos naila kita sa Region 10 karon, gina-recognize ta kanunay dayon bisan pa sa national. Nagasaludo ang ato nga mga pangulo sa Department of Education sa programa sa Seventh-day Adventist pinagi nining SULAD. So Praise dako the kayong Lord. impact. Praise the Lord for that. So, Before mo greet Doc and Sir Victor, pwede ba ninyo i-sum up, labi na sa itong mga viewers nga wala kaila, unsa ni SULADS? What, unsa gyud nag-stand aning SULADS, and unsa iyang mission, ug unsa iyang vision, dayon unsa iyong target for the coming years? Okay, ang SULAD stands for Socio-Economic Uplift, Literacy, Anthropological and Developmental Services. Ang atong mission is to reach the unreached kining mga tribal communities ug di lang sa bukid kundi sa kadagatan. Muni atong mission yun, no. Ang atong pananaw sa ugma damlag nga kauban kita sa Department of Education sa programa sa IFA, Education for All, nga wala na untay illiterate nga mga tao nga nanimuyo dinhi sa Pilipinas. Wow, praise God. Dr. Panes, unsaon pag-contact sa SULADS if ever na ay gusto mo help? If ever na ay nakakita din na karon nga willing gid sila mo support sa programa sa literacy sa atong mga kaubang indigenous people? Adunay atong i-flash tingali later on, mahatag mi og kining number. Aduna tay piso account sa BDO, aduna po tay dollars account. Unya, aduna tay mga numbers nga i-flash later. Okay. So aron ilang makuan and contact the director. Yeah, Okay. actually ma-announce na to sa kwan sa kahanginan, no. Ma-view sa later on. Aduna kita number nga 0905-4267-637. Muna ang atong contact number, official number sa office. Unya kung gusto ka mo nga mo tan-aw sa SULAD sa mga activities o sa accomplishments,
inyo ka nang makita sa suladsasia.org, www.suladsasia.org. Kung gusto sab mo nga musulat ka na mo, pwede ka mong musulat sa atong email nga info@sulads.org. Okay, thank you kaayo. And I know nga there are Sulads members around the world nga nagtanaw sa inyo or makatanaw sa inyo, especially kay ato ni siyang ibutang sa atong YouTube. Okay, pwede na mo greet kanila. Og sa inyong mga loved ones, of course. Okay, ako'y mag-una-una, Dok. Okay, mupian masulom kanyo langon musulat dit kabubunganan kuntuon nagminanubo ko. Okay. Lang po sa ato mga higalang Muslim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa akong pamilya, mayong buntag ug malipayon nga adlaw papahulay kaninyo ug sa tanan nga magkahigalaan mga sulads nga nagapaminaw karon ni aman dinhi sa Pilipinas tuwa kamo sa laing dapit kung naka-view kamo sa amo karon kami nagpanimbaya kaninyo sa maniton pagpanimbaya malipayon nga buntag malipayong adlaw papahulay kaninyong tanan. Kini ang inyong higalas kanginan Brother Victor Paradero. Maruyaw na masulom ulen kaninyong mga sulad atong makigilaan mga sulad dito sa Canada, sa Thailand, sa Italy ug dinhi sa tibuok Pilipinas. Daghang salamat sa inyong pag-uban kanamo. Okay, thank you so much. Yes, we have learned that we should love the unlovable and reach the unreachable. Mo na yung mga aktibidades sa Sulads. No, we still have more diri sa ato ang panimbaya sa Kumutagon. So, we'll be right back. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. Welcome to Hope Channel. Press on.
good morning mga kapaglaom. Ano yan usab ta sa atong segment ang Good Morning Pastor. Atong makauban ang usa ka maabtikon, dasig, retire na pero nagpadayon sa buluhaton sa Ginoo, Pastor Wilson Aguinaldo. Exactly, retirado. Good morning, Pastor. Oo, kauban nato si Daryl karon. Pastor, atong mahibaw-an sa labi na sa atong mga televiewers kung kinsa si Pastor Aguinaldo dinhi sa South Philippine Union Conference. Okay. Mayong buntag. Ako, volunteer. I have been in study leave for the last 21 years, but I still do my ministry because I am committed to it. I work hand in hand with Mrs. Aguinaldo sa family life, children's ministry, ug music department. Libot-libot sa South Philippines. Family life, music, and children's department. Kaning children's department, murag apektado elementary, ang college, apilang high school ni Pastor, no? Labi na kaya ako natulog ko sa high school. Ikaw na kaya Bisan pagkatong maidaran nga una-una, batanon gyapon. Matambag bago kami nag-lecture sa Mary's Encounter sa Mountain View College, sa Valencia Sanitarium, ug uban pang mga lugar. So sa family life, Pastor, di na mo gina yung nasentro kan mo, lecture mo, and then mo accept mo invitations nga sa churches, maybe? Sa schools, no? Dili lang sa mga schools, sa churches, bisan sa mga laing-laing agencies sa gobyerno, sa mga military, sa police, o ubang mga agencies. Lagi, because it involves married couples, correct? Yeah. And then, so Pastor, tell us about atong imong mga gipanghatag nga seminars, lectures. Unsa may mga contents ato? About happy family, about kining mga teenagers, handling teenagers, premarital sex, PMS, kining mga child discipline and parenting. Pastor, naghisgot man ta about pamilya. Doon na ba yung mga couple nga nagduol, nga nagpa-counsel sa inyo sa problema, sa bana, sa asawa o sa mga kabataan? Naidaghan. Daghan. Maitungod sa relasyon, sa paninapi, sa pagdisiplina sa mga kabataan, o naidaghang nga mga magbulag na unta pero pinagis grasya ug sa Ginoo na panalanginan sila sa mga seminars. Unsa may kasagara gid Pastor nga kana bitong inyong ginabuhat kana mo-handle mo teenagers, usually teenagers magid kamo gini mo sahay muhatag og kanang worry sa mga ginikanan pod, and then sa mga maestra sa ilang tulunghaan. So Pastor, unsa may kasagara nga imong itambag sa mga kabatanon og sa mga ginikanan og sa mga magtutudlo? Ang among tambag sa mga ginikanan is just to love their children. Okay. Give them time. Unya ang mga kabataan po amo silang ginaingnan nga aron maayo mog future kinahanglan nga tagaan ninyo pagtahod inyong ginikanan unya magbilin mo og legacy sa inyong pagkabatanon nga dili mahimong badlongon kundi panalangin sa pamilya ug sa katiling. Yes, Pastor, you mentioned nga nag-seminar po ka, hatag po ka seminar dito sa military. Now, they have wives. Now, sa word permit every time mo ato sa duty ang ilang mga husbands. How do you comfort them sa mga inana nga sitwasyon? Gusto lang yung kabalo. Sa mga seminar, invited ilang mga asawa. Yes. Unya, amo sila ginahisgutan nga concentration lang sa trabaho, dili sa ubang mga pamilya. Okay. So, at least ilang inumduman nga ang ilang pamilya, mao ang ilang treasure nga tagaan gyud pagtagad. Og sa mga asawa pod Pastor, labi na ni mato pa ni Daryl sa mga asawa sa masundalo. Unsa man gid ang tip ninyo sila sekreto para dili mawuri ang atong mga asawa nga moadto ang ilang mga bana sa gubat o sa lain nga mga lugar? Ang among ginatambag sa ilang kanunay mag-ampos Ginoo, kinahanglan ang trust, at the same time kinahanglan nga bisan lagyo sila ang communication sa text. Yes, ipakita gyud nga nara sila gasuporta sa ilang bana. Pastor, we have families viewing us right now. So please, unsa to imong mensahe para sa ila karon sa mga pamilya nga nagkayusan nagtanaw kanato karon? Akong itambag nga your family is the greatest treasure. Give them love, and love is spelled T-I-M-E, time. Wow. You give time to them, and if you give all these things, they will always cherish throughout their life. And always appreciate one another because appreciation is the key
to family happiness. Always appreciate one another. Dili kay tira dayon. I'm sure kung si Pastor Inaut nakapaminaw man lang mita sa mga seminars. So, naa ba kay updates sa mga gustong ipaabot nga siguro appointment nga gusto nimo invite ang mga viewers to listen to you? We are invited sa MACPA Federation sa Iligan. Magsugod karong Miyerkules hangtod Sabado. We are the speakers for the devotionals sa gabi, sa midday, for the whole duration next week. And bago pa mi naghimo og seminar po sa family diya sa Lumbo, Valencia. Lumbo, okay. Daghan pong nabulahan nga. Hangtod karon, makadungog may feedback nga they appreciated very much the ministry that has given to them. Pastor, we are so blessed having you with us right now, and I'm sure our viewers they are so blessed having having you talk about family. Pastor, i-greet na to imong kapika sa kinabuhi kung wala tayong kabataan. Naminaw karon siya ay akong roommate. Thank you for being so kind and understanding that in spite that I am on leave, you are always there asking me to help you, and I would like to thank God for He is good all the time. Wow, thank you po ma'am. Thank you so much for... Yes. O para sa mga taga-Iligan, panalangin ninyo nga si Pastor and Ma'am Aguinaldo na karong Wednesday diha sa inyo. Pastor, before ka na mo buyan sa Pastor natay Bible Trivia, and we want you to read the question para ang atong mga kapaglaom karon, mga pangandam na sa atong Bible Trivia. Ready na mo? Mga kapaglaom? Okay. Okay. So here's the question, Pastor. Where was Jesus arrested the night of betrayal? Wow. Okay, where was Jesus the night of his betrayal? Yes. Okay, mga kapaglaom, tawag na mo. Asa man tuwing? Okay. Kabalo ka? Masayan sa tuwing? Unya na, makabalo sila. Didali ra pag-answer. Anyway, so mga tawag na mo. Pastor, salamat kayo. Ako pagkayong kawanon niya sa Jerry Panimbaya. And mga kapaglaom at ang inyong mga kabataan, iandam na atubangan sa inyong television set. Sungod kay, among ipakita sa inyo ang Kids Station. Kids Station naman na. Anyway, stay there. Ayaw maghawa. Mubalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Balik kami diri sa Panimbaya sa Kabuntagon aron sa paghatod og mga tambag sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, 2 years na mi sa akong bana-bana nag-ipon. Nagplano mi pakasal puhon sunod tuig. Pero dili ko makaingon sa iya sa akong problema. Siya ra ang katrabaho sa among duha, unya wala gyud ko niya hatagi og kwarta. Gawas lang kong tingpalit og bugas og uban pa. Okay. Gakaguol ko kay usahay dili na ako makuhaan og resibo ako ipamalit. Unya, gapangitaan ko niya permi sa resibo. Wala na ko nabati nga asawa ko. Sa akong huna-huna, murara kog sulugoon. Mudayon pa kaya ko pakasal ani niya. Murag bugat-bugat ang problema sa atong usa ka higala nga naghatag sa ato sa iya ang gihambin nga mga suliran sa kinabuhi. Pero swerte kay siya whoever she is because Pastor Wilson Aguinaldo is with us. Yes, and the family. One of the experts of family life. Okay, unya na nato sa ato sang ipathrill. Okay, let's start with Lovely. Love, asawa naman yun ni Love. Na-feel ba nimo ang burden sa atong letter sender karon? Actually, pagbasa nako sa iyahang letter, nakaingon, medyo, maglisod ko advice kay medyo sakit-sakit gid ni. Kung mo storya ko medyo sakit-sakit, pero ako mo storya na. Pero mo storya na lang gid ko. Para sa ako for now, kung since we are in the ministry man, kung legally and spiritually speaking,
dili pagyud ka asawa. Muna ato ang kuan. Yes. So, dili pagyud ka asawa. And dili maglisod kong ingon, I don't know how to kana ipormahon akong storya para di siya masakitan, pero ang ako alang is Pastor, ikaw na lang unya, Pastor, o follow up ako. Mato ko. Sige, let's have a wing. Okay, para sa imo ha, nakita nimo nga na may bikildaan. Unya, imo ginang analyze sundaan nga kung musulod ka sa kaminyoon, kanang problema nga imuhang nasinatian na muabot gyapon na siya. Kung andam baka nga masugakod nimo na nga problema, siguro istoryahon nimo imuhang husband, ingno nimo nga, Dad, nginahanglan naman siguro tag sulugoon ani unya nang nginahanglan na tao kinahanglan jud ka mangitag resibo, dili man siguro sa tanang panahon nga kumupalit og kamatis kinahanglan resibuhan gito 5 pesos kamatis o unsa diha. Siguro kulang lang siguro mo istorya, imong istoryahon imong bana magabi before mo matulog, imong istoryahon nga, Dad, kana kung love ko nimo, kanang dili pud ko nimo himuon sulugoon, kay kung love kinahanglan himuon nimo kung prinsesa. Okay, siguro na kinabuhat ni sa imong wife sa imo ba? Dad, wing. Okay, si Daryl. Ikaw da. Ako, kung atong balikan ng history, sa una, ang women, dili ikay na sila paminawan. Wala ikay na sila ibili sa una para sa mga lalaki. But, dili na history karon. This is the modern time. This is the present time. And women has something to say Women all are that empowered. time. Yes, you have something to say all the time. So, ay manggani, ang inyong pang istorya, usay, ang pirmi matuman. So, ani, you're not a wife yet, but you're a partner. So, we call that a partnership. Kaya nag-usaman mo sa kapanimalay. Yes. So, dili na siya partnership kung yakang walay trust, no? Kaya paninglon pa niya ang resibo, ma'am, I am against your soon-to-be husband or the guy, but against po ko sa idea nga dili ka mo speak up. Speak your mind. I mean, insist your place. Dapat na kay place sa iyahang hunahuna. Every time you decide to do something, dapat na kay say. Yes. Okay? Okay. Now, ang atong kahinaman nga tambag, Pastor. Yes, Pastor, I'm sure you have a lot to say. Sorry, honey. Ang ako'y kasulti nga, in the first place, sayop tong iyang gihimo nga nakig-ipon-ipon. Dapat, o gusto siyag panalangin, settle down. Another is, katong iyang partner karon tungod kay siya nagtrabaho, he is called a money pinching partner kay iya mang yung pangita-agresibo ang tanan. Ang iyang kahimtang karon sumala siyang giingon is mura siyag sulugoon, which is true. Another nga punto nga kuwante na is dapat siya mo prangka kung nahigugma man gyud siya, prangkahan niya nga mura mag ang ako diri taw-taw lang. Another nga ako po ikatambag kay kuan nga karon dili pwede nga ang lalaki ray mo trabaho. Ang asawa mangita po daghang kay mga diskarte nga mahimo karon. Pero nakita niya nga problema naman gani niya hangtod karon unya kung magpapakasal siya in the future, kay mamayang plano, ang problema nga nagsugod, mo palayo na siya, kay naanad naman ito yung partner. Especially kung dili siya mo istorya nga, iya din ang gibati nga medyo nasakitan sa anang part. Actually, ang problema sa tao, pagkadalo gyud niubos na ang gasolina, ang uban wa pag yun moubos ang mga presyo. Karon gipaubos na ang pritihan. Reklamo sila nga di sila magpaubos kay actually ang tao dalo gyud. Dalo gyud So mo na nga. So kailangan kita Pastor og Jesus Christ in us. Kay para gyud kining mga kadalo o kining mga negatibo nga mga habit nato maisab ni siya. Mo nang ako ikatambag sa iya kung dili man siya kasabot sa pila na kabulan o katuig nga ilang panag-uban, kinahanglan nga abrehan niya yung hunahuna nga I think that guy is not the right man for him. Yes. Pwede na po, Pastor, siguro nga makikistorya siya and then kung masettle, it's up to her kung unsay iyang mahimong desisyon. Maayon tag masitel pero kinaiya niya nga pagkadalo og mangita gyud resibo bisag kamatis ug ubang pang problema gyud siya hangtod. Patay tani. Let's hope Okay. na istorya nila magmailan. It's better to
break a heart than to break a home. Wow. Yes, Okay. that's right. Okay, mga kaigalaan sa atong letter sender, I hope nga nahayagan ka ug manggaling ka na medyo cloudy pa ang katong mga tambag nga imong nadunggan. Maybe pwede ka makaanhi dinhi sa SPUC compound and you can see Pastor and Ma'am Shai Aguinaldo for more advices gikan sa ila. O ginahot unta nga makaistorya na ka sa imong partner sa imong mga problema nga imong gihambin karon sa imong dughan tungod kay dili pud na siya sayon. Well, mga kahigalaan, aduna tay caller para sa atong Bible trivia nga mag-answer sa atong question. Okay, hello, good morning. Hello, good morning. Morning. Okay, here she is. Okay. Who's calling, Pwede mi please? makabalo kung kinsa ang atong caller nga gwapa? Si Pearl. Ay, si Pearl. Hi, Gwapa Pearl. kayo gid kay si Ah, Pearl. Pearl, asa ka katawag ikan? Sa Shell. Upper Carmen. Ako sa Shell siya nagtawag. Pearly Shell? Okay. Unsay answer sa atong question, Pearl? Garden of Gethsemane. There's only one way to find out. Asa Be, dapit? Where was Jesus arrested the night of his betrayal? The Garden of Okay, Gethsemane. makita sa Yes. Matthew 28:36. 36. Congratulations, Pearl. You know where to claim your prize. Congratulations. So you may claim your prize here na lang. Okay, salamat kayo for calling us here on Panimbaya sa Kabuntagon. And mga kahigalaan, alas 7 na usab ang takna sa Kabuntagon, gihangyo kamong tanan sa pagpakig-uban kanamo sa among 777 prayer. Loving Father in heaven, we thank you for this time you have given us to call upon you. If we have shortcomings, please accept us as your children. And we would like to pray for the outpouring of your Holy Spirit throughout the world. May the blessings be upon all of us, especially those victims of calamities and insurgencies. Those who are sick, please touch them with your healing power. And we hope that today, because you are with us, we will experience blessings and above all success. We are always asking this. In Jesus' name we pray. Amen. Maayong buntag mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats. Dinhi daplin sa kadalanan
dinhi dapit sa street sa Puntod, Cagayan de Oro City. Ato na sa pangutanon ng atong mga kapaglaom. Sa Revelation, dunay gipadalag sulat ni Juan Liberador sa diha nga dito siya sa Patmos sa 7 ka mga iglesia. Ato pangutanon ng atong mga kapaglaom. Ni atong 7 ka iglesia, usa lang atong pangutanon unsa nga ngalan ni atong 7 o isa lang atong pangutanon unsa nga ngalan. Tara, mangutanan na ta. Sa Revelation sa Bible, dunay gihisgutan nga 7 ka iglesia. Nakabalo ka usa lang kangalan sa iglesia kayla kag kabalo ba kag isa lang kangalan sa 7 ka iglesia. Wala mo kabalo ra. Wala akong alam. Kasi ano, ako. Sa Revelation, dunay 7 ka iglesia ang gisulat dito ni ipadalaan og sulat ni Juan Liberador. Unsa na kay isa lang kangalan sa iglesia atong 7 na kay idea. Bulakid ko yung makatubagan na, sir. Dali sir, terbiyon tamo sir. May bawaan. 7 man to siya ka iglesia, 7 ka iglesia na ato siya yung mga pangalan. Bisan isa lang atong 7 na kay naibawan. Wala ara ba? Excuse me sir, interview hindi ka sir be? 7 ka iglesia? Yes, When it comes to iglesia, is church, that's church, di ba? Ang ibawan isa is the Roman Catholic Church, Iglesia ni Cristo, kanang Roman Catholic Church. IFI, the Independente Filipiniana Independente Church. Then ubang sekta nga Pentecostal. We have kanang United Church of Christ of the Philippines. Born Again Christians also. Nasa Church of Christ, which I newly, naibawaan ako na siya sa mga place which I've stayed before. Mura na ako na, parang... Ha? Hindi na mag iglesia. Dili. Wala dyo kay kuha na to. Wala. Mga kapaglaom, ato na sa nasayran ang atong matubag sa atong mga kaigsuunag kapaglaom. Sa ilang tubag ni atong 7 ka iglesia nga gihisgutan ni Juan Liberador sa diha nga dito siya sa Patmos nga gipakita siya sa pananaw aron iya kini padalag sulat dito sa 7 ka mga iglesia. Walay lain ini 7 ka mga iglesia. Una, Episo, Esmirna, Pergamo, Tiatira, Sardis, Philadelphia o Laodicea. Mao kini ang 7 ka mga iglesia nga gihisgutan sa Revelation. Dugang nga pagtuon sa balaan kasulatan, makita ka na siya sa Revelation chapter 1 verse 11 aron ato masayran kung unsa ang kaagi ni Juan Liberador sa diha dito siya sa Patmos sa iya kini gisulatan ang 7 ka mga iglesia. Gikan dinhi sa kadalanan sa Cagayan de Oro, Awing Indino alang sa Bible Beats. Nagbalik kami dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon alang sa paghatod kaninyo sa inyohang mga greetings o mga balita sa atong palibot. Yes, o karon ato na usab nga Bible trivia. Yes, the third question. What was David's occupation before he became king? Unsa man ang trabaho ni David before nga nahimo siya usa ka hari. Now tawag na mo mga kaigsuon ano mga kapaglaom kay yes kay nag-andam na gyud mi sa amo ang prize para sa inyo. So dali mo tawag kay basi daghan mo ka Tawag competing na. sa Well, nay nag-call daw kang Leong. Anong di daw sila kasulod? So, nakasulod na siya pagtawag niya kanina. Daghan kayo. Anyway, mga kaigalaan, giimbitar mo na mo ani mo diri karong December 20 kay natay tigom-tigom para sa atong Thanksgiving Day. Yes. Hinaot nga magkita-kita tang tanan. We're inviting you all. Come one, And come yes, we all. have a lot of guests.
Yes, we have a lot of guests. We have Pasalamat four- ang wa gid sila ni balibad sa ato silang giduol, wa gid sila ni balibad. Sa to mga sponsors. Yes. Ang mga sponsor nga duulanan pa. Ayaw ko balibad niya, inigduol na mo ayaw gid mo balibad. Nagiwing kay Wana, bugat na kayo. Anyway, Muna ayaw gid mo ang kalimot dughan ug ang kay kasing-kasing ani. gusto ko muhatag ta sa first 50. Oh, we have a caller. Yes. Yes, Okay. hello. Caller. Hello, good Hello. morning. Di na to ni Paula to atong caller kay basig dili anli ba? What's your name, please? Si Sim. Shim. Asa ka tawag gikan, Shem? Sa Kuan, Upper Carmen. Upper Carmen. Ay, dul ra, Ako makaklaim dali na na rin siya siya. nakasulod kay Dollar kayo. Makaklaim na rin siya siyang prize. Okay, Shem, are you ready to answer. answer now? Answer kay Shepherd. Let's find out. Shepherd. Shepherd, is it? Shepherd He was a shepherd. Yes, That's from right, he was 1 a- Samuel 16, 11 to 13. Natingala jud ko ba Thank you, wala pa Shem. gyud nasipyat sa pagtubag sa atong mga pangutana bang alisod mo ta kayo. Oh, so kung nagduda sila nga, di murag ha shepherd ba gyud naa dito. Atong sa- ipakita hatag yun ni ang Bible design text. sa shirt nga atong ihatag sa first 50. Yes. Wow. Ay, by the way, kanarang Apil ako na sa na-erase. first 50. Kanarang na-erase ang atong ihatag Di sa ba lang ila apil ano. ni? Apil ni DVD? Sa first first 50. Yes. Oh, nag-donate si Right. Monica Palihog ko ka. So, na-shirt na pag DVD. Yeah, muhatag siya sa og 50 DVD sa katong Wow. mag-una. Thank you, Christian. So, mag-una lang sa Christian and Monica Fernandez. Monica and Christian, Yes, thank you so sponsor much. sa Ana. Anyway, sa laing bahin matupan ni Awing, among ipabot kaninyo ang mga updates nga nahitabo sa atong palibot. So here's one, atong tanawon ang video gikan sa Jensen tungod kay doon na sila ay gipakipadala kanato nga positive news of hope ato ning tan-awon. Good morning. I'm here at the beautiful campus of Matutum View Academy. God's blessing comes in all shapes and sizes. Sometimes it falls in the form of rain, and sometimes it comes in the form of rain. Ang maudto kanyulangan mga sulod ay ang Dr. L.P. Miranda, a worker of Southern Mindanao Mission, at the same time, a member of the Solads Board of Trustees at Mountain View College. Solads means Socioeconomic Uplift Anthropological Services. It's an institution under South Philippine Conference, and it caters to the needs of the different tribal groups in Mindanao. Paglilingkod sa may kapal, ika'y tinatawag ng ating amang banal. Amsa, Balas, Umsa. These strange words have one thing in common. They are the different tribal words for rice. Ang buhay ng sulats, punong-puno ng kulay. And right now we are in the campus of Matutum View Academy, distributing rice to the different tribal groups, specifically the Higaonons, the Talaandigs, the Tibuli, and the Blaan group. Kaya't manatiling maglilingkod sa may Sa tribo ko Higaonon, dako sa pasalamat ko ha. Nailahang kay ko panalangin, kaisip si kay mga lumad, dagi-dagi gada panalangin sa nadawat tay dinit in eskwelahan tay. Tungod ko mga otaw ha, nigilata ka na ko panalangin. kahit tinatawag ng ating Bong pasalamat bidik deuyo, di tabang yo, na di ka fifufong yo, smoporta, di estudyante, under indigenous people nagambat kami. buhay ng sulats. Tebong salamat manika lapusin ni kay one am nawat maso tay malipay kre nikalapusin ni tay maslamat bedwata kay manay mi blessing di ka down ni la tay bong kahaligal ma kay nik down ni one am nawat ma. 4 kilos of rice may not seem like much, but as the saying goes, a little bit goes a long way. And for these students, 4 kilos of rice has made all the difference. This rice distribution is part of the Southern Mindanao Mission program. SMACS stands for Southern Mindanao Adventist Community Service, and this program will not be materialized without the sponsors. So I would like to give thanks to the sponsors.
Mr. and Mrs. Toto and An Kadaba, and Mr. and Mrs. Eden and Leo Lorido. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ano ang iyong sagot? Jesus said in Matthew 25:40, "Whatever you did for one of the very least of these brothers and sisters of mine, you did for me." This is Trisha Pelpinosis, Hope Channel, Southern Mindanao. Ang buhay ng sulat. Congratulations sa tanang mga nagbuhat alang sa paghatod og serbisyo sa atong komunidad. And karon, congratulations po sa tanang mga naghatag sa ilang nag-share sa ilang blessings diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Especially sa hataganan pa ni Awing sa iyang mga congrats saan makadawat sila atong award. And we hope to see you all this Saturday sa atong Thanksgiving program. By the way, we would like to greet our friends and family, especially sa atong mga sponsors, Mr. and Mrs. Yung Luza diya sa Upol. Thank you so much, ma'am and sir, for helping our volunteers nga matagan og dignified living diri sa studio. Yes, akong gipasalamatan ang sponsor sa atong Bible Beats. Ang pinakakusog nga boss, Sir Rex Gonzaga, kauban kang Ma'am Gonzaga. Daghang kayong salamat sa inyong suporta sa atong Bible Beats. O sa ato usab nga mga sponsor nga wala gyud hunong sa pag-support sa atong Panimbaya sa Kabuntagon. Ako ay Panimbaya diha sa Mambatangan Church. Among gipasalamatan ang among pastor nga speaker atong niaging Sabado, Pastor Jimenez. Dako mapapasalamat sa iyang paghatag o inspirasyon diha sa Mambatangan Church. Gikan kini sa mga membro sa Mambatangan Church. Again, among pasalamatan si Dr. Ed and Mrs. Cora Wahiman for supporting Hope Channel. Salamat kayo sa inyong paghatag kanamo sa among kinangalanon diri sa Hope. Anyway, good morning ug happy Sabbath nila ni Brad David ug Nick Don Sister Meloneta Favela and family, Sis Sogok and family, Sister Gangging Clasio og Nong Endong, Sister Paglinawan and family, Sister Galimba and family, Sister Chona Digal and family ug sa tanan mga host sa Panimbaya sa Kabuntagon. Thank you and God bless. Congratulations to Sister Cindy Aringo and Mark Haliasgo sa inyuhang kasal o unite na gid mo atong December 7 Sunday dito sa Pagadian. So Mr. and Mrs. Haliasgo na good mo. And also I would also like to advance congratulate si Ate Ivy Tamparong and Elmer Haim, manghod ni Kia Stephen Haim, kaslunon ugma. So Kantas lovely. I guess ang Hope nga crew mo at ang uban mo ato dito kay lovely wedding singer. Ang walay appointment. Yeah, mo ato dito kay to shoot their wedding. So no dili ang Hope, ang SMS video. SMS I mean ang uban ba? Ang uban nga crew. Nga part sa ato ang Hope Channel. So kita-kita ta ugma, advance congratulations sa inyo ha. So speaking of panaghiusa, pinaagi sa pagpaugnat sa kusog ang naangkon sa atong mga kaigsuunan dito sa Jensen. So mubalik ta dito sa Jensen and let's watch this video. What a week it has been here at the Youth Alive 2014. It feels like Sunday, October 26 was only yesterday, but today is Friday, and that means our hearts and homes or tents have to be prepared for the Sabbath. But there is a grander preparation for which we all labor. That preparation is for the time of trouble ahead. The Youth Alive 2014 hasn't only been about fun and learning. Many of the activities this week were included in the program to instill in the minds of our youth the need to be mentally, physically, and most importantly, spiritually prepared for the most critical period in mankind's history before the second coming. Akong nakita nga ato ang Youth Alive activities wala lamang kini nag-cater sa ato ang physical o social nga panginahanglanon sa ato ang mga batanon. Apan akong nakitaan nga kini siya holistic sa iyaha approach tungod kay kini siya naga-prepare usab sa ato ang mga batanon sa end time crisis nga imperative din sa balang kasulatan
ug dinha sa gisulti ni Ellen G. White sa Spirit of Prophecy. Ma-revive ang mga kabatan-unan o makomit again ang mga kinabuhi nga to sa atong Ginoo o ma-prove sa tibok kalibutan nga kita mga Adventista nga Kristohanon o tinuod nga mga sumusunod kang Kristo. The Trust Walk was an exercise in walking by faith. Many young Christians today have a seeing is believing religion. Their faith is seasonal, and when hard times fall, they falter in their spiritual walk. By blindfolding the participants of this activity, they were taught to trust the leader to bring them through obstacles in their path, just as we are supposed to trust God when trials beset our way. The Bible tells us that God's children will experience much suffering in the last days. The mountain climbing excursion was not simply a fun challenge amidst nature. It was an activity designed to give the youth a taste of the physical challenges that the faithful will have to endure in the very last of days. Survival will become a struggle like it has never been before. Of the second coming is a sobering thought, but many are still drunk with worldliness. The signs of the times are everywhere, but countless remain oblivious to the crisis that has begun to unfold. The urgency for each one to reach one is greater than it has ever been in the history of mankind. Jesus is coming. Are we ready? Are we doing our part to help others become ready? I leave you with that thought. This is Trisha Pelpinosis, Hope Channel, Southern Mindanao. Youth Alive. So nasuya gid kay ko sa ilaha nga Vivo kay sila. Yeah, oh. Ingon na ba Congratulations sila sa youth ate? department. Ingon na ba sila ate nga pag once daw magkatigwa ang symptom na daw sa pagkatigong kay mag-KJ na. Kinsa ba KJ diri karon? Og mato pa ni Gerald, delikado daw to dito katong baha dito atong gamay sa pabasig maanod. Ba't ganahan kay ko ato ilang Kahinay buhat? ato. Anyway, let's Lahi continue man with tong our anod. greetings. Good Okay. morning and happy Sabbath. Greetings to Lapad family, to Ma'am Ronor and Sir Eddie Lapad, kauban siyang anak Claire, Waway and Kiboy. Thanks and God bless. Good morning and panimbaya sa tanan estudyante sa Golden Boulevard Elementary School for a very nice presentation last night entitled The Most Beautiful Story Ever Been Told. To the teachers, congratulations and more power. Good morning and happy Sabbath. Manimbaya ko sa ako mga kaigsunan diha sa Tipulhon Church, Pagapong family, Ukaya family, Rojas family, Lumahang family, Esig family, Pakanot family, maayong buntag ug happy Sabbath kaninyong tanan. Mga panimbaya sa kabuntagon sa mga kaigsunan sa tanan taga Kamamanan SDA Church, sila Cuenga family, Bacoro family, De La Serna family, kang Hefta Tinoy. Happy Sabbath sa tanan gikan ni kang Erning Tinoy. Okay, mga panimbaya po din ha sa Iligan City. Kang Pastor Kagas ug sa iya ang gwapang asawa, si Ma'am Paz Kagas. Good morning din ha sa inyong tanan. Good AM panimbaya sa akong mga anak lang tuwa sa Israel, si MM, Chacha, Charlene, Ayan, Chichi ug mga apo, Ajing, Nicolate, Fiancé, Georgie, Nico, sa ako sa husband nga si Chris, ug sa tanang member sa Patag Church, Arbias, Cano, Banawag, Martelia, Lucop, Delarmente, Gambito, Kagasan, ug tanang members. Happy Sabbath, more power to Hope Channel program. Ayaw kalimot, anita sa December 20 sa atong Thanksgiving Day. First 50 na atay ihatag nga mga items. Okay, doon na tayo birthday karon si Nili Gabasa. Happy birthday. Nasi diri karon. Oh, kantahan na to. Happy birthday. Happy birthday. Nelly, happy birthday, Nelly. Kisa-kisa Nelly. First Nelly. Nabasa? Birthday to From Ali na, wala. Happy birthday. Happy birthday.
Happy Dili kay magpa-istorbo si Awing. Happy birthday. Para dili magmahay, kay lisod na kay Dadak, mahay. O akong ipanimbaya diha si Pastor and Mrs. Lagunday na iyang kinakusgan karon nga anak diri apil sa Wow. nagkanta. Wow. Kang Pastor and Mrs. Baang na karon si Maying nag-text nga iyang dalaga na apo diri kuyog karon. So happy Sabbath kaninyong tanan diha. Nanghangyo gyud si Leia nga i-greet daw siya. So, Leia Camacho, happy Sabbath. Good morning, welcome sa Panimbaya sa Kabuntagon. Good morning and happy Sabbath to Brother Hamboy Duran. Thanks and greetings to Panal family of Quiet Our Church. Happy Sabbath, Hope Channel. This is Princess A. Kagubkob from Mountain View College at Ma'am Bilican's residence. Good morning and happy Sabbath. Greet na ko tanan members sa Mambatangan SDA Church sa Success Association last Sabbath. And Panimbaya sa Kabuntagon, happy Sabbath. Greet lang kog happy born day Auntie Minda. So happy birthday ni siya. Og sa Salvan family og sa Ayef family from Dimple. Ako i-greet po ng Palamini family, Varias family, Luso family, and Ilarina family, Alexis Jude, Annie, Lloyd, Diaz sa Kamaman. And thank you for watching and enjoy your Sabbath day. Good morning and happy Sabbath sa tanang mga kaigsunan, labi na sa akong nanay. Di nagsaulog sa iyang birthday karong 15. Happy birthday, Nay. I love you and I wish that more birthdays to come. Greetings coming from Bulantoy. Barimbaya sa ako papa, mama, Mahinay ug Monteverde family sa Halapitan, San Fernando, Bukidnon ug sa mga members sa Kumawas Church sa Lapitan, Bukidnon ug sa mga host sa Parimbaya sa Kabuntagon from Dolanes family sa Patag Church, Cagayan de Oro. Happy Sabbath sa tanang mga sakop sa Rainbow Association, sa Women sa Zone 2 ug kang Pastor Baybay ug sa iyang family. God bless Hope Channel. More power from Dolanes family. Oh, so ready na ba atong video? So wala pa. So mag-greet sa ako. Greet ko ni Rendez, Albert, Ed, Almin, ug Kent, Jemuel Dahunan for their presentations last night. We are happy for you from Mom and Dad. Happy Sabbath sa inyo. Panimbaya ko din na sa Elena Homes sa Box 1 kay Maymay. Nakwa, happy Sabbath sa imo. Amping always. Good luck sa exam next week. God bless. Gikan sa imong friend, Emmanuel Econar. And good morning. Happy Sabbath sa akong family, sa akong mga brad ug sis. Morning greetings from Ballestero family. Good morning and happy Sabbath to Mauring family, to MMA faculty and staff and students, Mansagitan family, MSU Naawan, Koro Kaayad Kaligaon. Kaning greetings gikan ni sa among mga bisitang batanon dinhi karon. Okay, mga kaigalaan, ang among mga pagpasalamat nag-uumapaw gikan sa among mga kasing-kasing. Nag-awas-awas. Labi na sa among mga ulanan sponsors, Ma'am Cora and Sir Ed Wahiman, Ati Dadak and Sir Bong Camarillo, Sir Rex and Ma'am Jessica, Sir Warden Tagarda and family, Honorable Kagawad Mugot and family, daghan pa to, Sir Arish Canonigo, daghan pa nga akong gipanghasulasul karon nga semana. And thank you so much kay gidawat ninyo ko sa inyong mga Pinoyanan og inyong gipasulod ang akong mga text sa inyong mga cellphone. Tornado family diha sa sige ito ila. Golden Glow. Gidawat sa inyong pulianan ang tulisan. Yes. O iya sa usa karon mo adto si Charm og si Daryl. Si Awing. Muadto sila kay naay nag-invite. Wala lang kabaluan muadto magistorya pa taon niya, patuon daw mo niya. Istoryahon mo niya. Kabaluan na. O kamoy pasalamatan atong mga sponsor labi na nga yes, kudolan niya. Ayaw gid mo balibad ug mudoon mo niya. Bitaw mga kapaglaom. Ato happy Sabbath sa tanan sa Subino family ni Sabino family ni Sabilina family, Acosta family, Padios family from Zamboanga, Chorus of Hope. Yes. Zamboanga City. Chords of Hope. Chords of Hope. Chords of Hope. Chords of Hope. All right, Lanita family, Berlon, enjoy Lanita. Enjoy your Sabbath and have a happy weekend. Also, ang daghan kuno kayo sila na batiang kaibog sa mga bata no ni kanta karon hinaot pud unta nga makapadala sa ilang mga bata dina. Congratulations sa among mga bisita, daghan mo napalipay karon buntaga. Ma'am Annalyn Carion and Sir Kuya Don De Asok magkita ta karon sa South Philippine Union Conference. So naagid tay paga-istoryahan nga importante. Happy Sabbath sa inyo ha. Magbantay ka sa gusa daw ka padtuon, makita ka sa PUC. Ma'am Adahar, Oh, ingon siya kanina. Okay. Ato yung panimbaya diha sa gusa ni Mr. and Mrs. Adahar, Ma'am Adahar, mato si Lovely unya nagingon to si Sir Masuroy sila unya dito sa gusa. O sa tanan nga magusa og sa Central Church ni Sir Flores, ni Ma'am Flores og ni Jigger Dumpor, ni GD kauban sila nga daughter.
O sa tanan taga Central Church, si Ma'am Ramos, si Ma'am Rogay, nagtanaw si Binsili, ang M7, sa tanan nato diha nga mga kaubanan, happy Sabbath kaninyo. Ako pong pagpasalamat sa atong mga crew nga sa kanunay naghatag sa ilang efforts ug services for free diri sa Hope Channel, especially to Ada, Leia, Jana, and to the rest of the group, diri technical people, especially John Sir and Micah. John Sir, thank you so much kay grabe ang silub-silub kagabi para sa atong transmitter. Thank you so much. God bless you all. Yes, akong ipanimbaya ang ato ang mga cook diha sa ubos nga sige gyud sila magmahay tagakaon namo maglison mighungit kay moingon sila wagin mininyo kay great. Ma'am, Ati atong Daday. mga cook diha daghang kayong salamat sa inyo. Ati Daday and Ati si Neda. Daday, si Nena, kinsa pa diha? Si Ate Ronor, si Ate Mercy. Thank you so Pagkalami much. kayo sa inyong mga pagkaon nga busog yung kay mi. Thank you kayo sa inyong nga pagluto. Dayon, ako pong panimbayaon ang Tanghal family, La Checa family, Mr. Benjamin Mendez and family, Valenciano family, and Zulueta family, Madriga Ragas family. Enjoy your Sabbath day and good morning. Sir Benji Mendez and Yes. family, thank you so much sa inyong pagpangga namo, and Ma'am Mendez, Ma'am Celia, thank you kaayo. Yes, daghang salamat sir, ma'am. Ma'am Mendez, ang amo nga pagampo kanunay nagapaabot diha kanimo. Og atong ipanimbaya diha ang mga kahigalaan nato nga nagtan-aw karon kang toto dahonan to, dako na kay kag-utang na mo to. Muadto man ka sa Mahuman iya. na lang ang tuig. Nagpaabot gid bitaw to. Nagbantay Dala na ang mga pagmahay, taga-Hope oh. Channel, wa gid nagmahay sila, nagpaabot Dala gid may karong pizza 20. Og na si Lia karon. Happy na dasmag. Si Lia, nagtanaw si Lia, nagsinyas siya nga si Uncle Toto ingnag yun nga mo support gid siya. Okay, love, go. Dar, greet sa Dar. Okay, akong i-greet ang ako mga kailang Supremo din na sa Bonbon. Happy Saturday sa inyong tanan. Dapat ang mga engineers. Remy Salagantin, salamat sa iyong suporta sa Hope Yes, Channel. Remy. Thank you, Remy. Joey Salagantin, Shepard Igtin, Engineer Supremo sa DBWH, and of course, Engineer Tapio sa Department of Agriculture. Happy Sabbath sa tanan. Greet ko sa akong mama, papa, sa akong cute nga manghod, hihi, kay Joshua, Tutay, o sa tanan akong friends diya sa Bukidnon. Thank you. Maayong pagpaminaw sa Matalom family og Baguio family, sa akong bana Arman, daghang salamat. Happy birthday to Pastor De La Peña from Lacapag family. Pastor De La Peña? Pastor De La Peña. Birthday ni Pastor karon. Wow. Lovely. Happy birthday, Pastor. It's your call, lovely. Oh, isa na to siya. And belated happy birthday also to Hansel Racho, Decimay Saladaga, Mitchell, Pila, Paul Kaka, and Jeremy, John April Eusebio. So, belated happy birthday sa inyong tanan. Okay, yes, Pedro. Okay. Brad Pitt. Vincent, Miko, kauban sa ako ang igsoon diya sa Cambridge, Doins, kang Milan, kang Tia, kang Bon, o kang Bibikoy, kang Vince, kang Miko, o kang Tata. Mamelka. Yes, Mamelka. mga kapaglaom, ayaw kalimot nga usa kaliso sa matamis nga pahiyom. Inubanan sa putli nga gugma sa pakigdait. Pagtinabangay ug pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon. Ang dungog ug himaya atong ibayaw sa atong Ginoo sa sunod Sabado. Same time, same channel. Kami kanunay kaninyo naga Panimbaya sa kabuntagon. Okay, greetings. Ang ibigay na sila diha sa likod. Atong atangan ang Sojourners, Yes, Sweet Heavens Echo, ang Glanzan from Dipolog City, o ang Singing Ambassadors from MPC. So we Yes. have four singing groups na din. So we will be please filled be with here. music. Live Next ka, Sabbath, live. we will have a different program next And Sabbath. that is the breakfast kay Sir. Sa tanan yung muan Yes, sa tanan yung So muan. wani kita kay libre na tag pamahaw ugma. So natay ang atong Oh, gipakita ni Daryl. Plus na pagi t-shirt. Thank you so much. God bless us all. Daghang salamat sa mga sponsors. O katong daulanan pa. Thank you kayo. Love you. Tayo na, ngayong Pasko. Ako ba